panimbaya kaninyong tanan, may gabi sa asaman nga dapit sa lugar nato dinhi sa kalibutan, may buntag, may udto, may gabi kaninyong tanan. Mga kaigsunan, aduna ba'y nangawala? Ano na ba'y nangawala kanato? Kita ba naka-eksperyensya nga adunay butang nga nawala sa atong kinabuhi? Ang sentro sa atong pagtuon karon nga si manahuna. Mao kini makita sa Luke 19 verse 10. Giniingon diha, "For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost." Mao kini ang sentro sa ato ang pagtuon karon nga si manahuna. Karon nga gabi mga higala ko, mao kini ang atong topiko. Nganong gikinahanglan gayud nga ato gyung tagamtamon ang pagpahulay? Why it's important to allow yourself to rest? Nganong kinahanglan gyud nga ang atong kaugalingon, kita mismo nganong kinahanglan nga kita magpahulay? Importante bagyod ang pagpahulay mga kaigsuunan. Unsa man ang atoang matagamtaman o benepisyo nga makuha sa pagpahulay sa atong kabisi sa trabaho, nanginahanglan usab kita og pahulay. Nganong gikinahanglan nato ni, no? Rest and sleep are two different things. Both are equally important to your mind, emotional, and physical health. Gikinahanglan gayud mga kaigsunan, mga kapaglaom, nga kita magpahulay tungod kay kinahanglan kini sa ato ang unsa, sa ato ang utoknon, sa ato ang pagbati, o sa ato ang lawas, nga kung asa ang pagpahulay gayud importante kana alang kanimo, alang sad kanako. Unsa man ang mga benepisyo nga atong makuha kung kita magpahulay? Number 1, nasa inyong screen, no? Lowers blood pressure. Makakunod sa atong blood pressure. Dili tama, unsa? Dili tama high blood, no? And then improve digestion. So kung magpahulay kita, dili nga sige tagkaon nga kaon, ang to nga wa na tay pahulay, pero kung magpahulay ta, no, likaya na to ang between meals, so makaunsa na, maka-improve sa atong digestive system, makapahulay sad ang ato ang unsa, digestive system. Then number 3, reduce stress. Makapakunod sa atong mga unsa, mga problema, mga stress na to, mga stressors nga natay kita tanan karon daghan tag mga stress sa atong kinabuhi. Labi na gid ang mga mama, stress kay ta karon kay tungod daghan kay mga bayronon. Tungod kay unsa hapit na ang graduation sa atong mga kabataan, so daghang mga unsa financial obligation. So kinahanglan nga unsa magpahulay ta para maka-reduce sa atong stress, no? Then number 4, reduce anger and frustrations. Makapakunod sa atong unsa, sa atong kasuko. Kung naatay ka ng kanabitong busy kayo ta, di ba sa puton kita, daghan tag trabaho. Unya kung wa pagyud nato naabot ang ato ang mga kanang pangandoy sa kinabuhi, unsa pagyud? Frustrated kay ta, pero kung naatay pahulay, makapakunod sa atong kasuko o sa atong mga frustrations. Unsa pagyud? Number 5, reduces fatigue. Makapawala, makapakunod sa atong usa ka kapoy, sa atong tanan adlaw-adlaw nga gibuhaton. Number 6, refreshes your state of mind. Makaunsa, ma-refresh kung ang ato ang computer gani nga kana bitong grabe nato nga trabaho, unya unsa na kinahanglan nato i-refresh. Meaning nga kinahanglan nato nga bag-uho nato ang ato ang unsa, atong panghuna-huna, no? Sa atong pinaagi sa atong pahulay, makapabag-o ka na sa atong maka-change sa ato ang unsa panguna-una nga unsa mabag-o unya, no? Unya number 7, mo na importante, promotes physical relaxation, no? Kung mag-rest na magpahulay tagkadyot bisag gamay ra 5 to 10 15 minutes or 30 minutes nga relax, then maunsa na punta, unsa na sad maka-relax ta, then ma-regain na po ang atong strength. Mao kani ang mga importante. Nganong kinahanglan gyud nga importante nga magpahulay ta. The rest, ang rest mao ang pahulay importante sa kinabuhi sa tao, di ba? Bisan gani sa pagpanarbaho, walay kumpanya nga mo trabaho sa iyahang mga trabahante sulod sa 24 hours a day, di ba? Aduna gyud sila unsa
rest day. Bisan pa gani sa atong labor law. Diha, no? Labor law nato sa ato ang panggobyerno. Adunay gihatag nga unsa, nga adlaw nga, unsa sa mga trabahante nga unsa, ginatawag og rest day. No? Mabitaw na kada Mayo 1, atong ginaselebrar ang unsa, Labor Day, no? Kay tungod mao kana ang programa sa atong gobyerno. Bisan ang gobyerno na ay programa. Ang Biblia usab mga kapaglaom ko, aduna say gitudlo kanato nga usa ka adlaw alang sa pagpahulay. Mao kana karong gabi atong tun-an ang kamatuoran mahitungod sa adlaw igpapahulay diya sa atong Biblia. Unsa man kini mga kaigsuonan ko? Unsa ang himo sa Dios? Human siya matapos sa pagbuhat sa kalibutan, unsa may gibuhat sa Dios? Makita kini sa Genesis, atong ablihan, no? Atong Biblia. Genesis 2, verses 1 to 3. Okay, kung naamoy Biblia, di mga kapaglaom, magdungan kita sa pagbasa, no? Okay, diya sa inyong screen. Genesis 2, verses 1 to 3. Giingon diya, og nahuman ang mga langit og ang yuta, og ang tibuok panon kanila. Usab sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang pagbuhat sa iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, gikan sa tanan niyang mga buhat sa iyang nahimo. Asa ka na makita? Sa Genesis 2 verses 1 to 3. So, unsa ang gibuhat sa Ginoo? Ni pahulay siya sa adlaw sa ikapito. Ang pagpahulay sa Dios sa adlaw ikapito. Dili tungod kay gikapoy siya, mga kapamilya ko, mga kaigalaan ko. Kung dili sa paghatag og kalahian sa iyang gibuhat, niini nga adlaw kumpara sa uban nga adlaw. So iya kaning saysay sa tuwa, iya kining gipakita unsa gyud ang kalahian sa ikapito nga adlaw sa the rest of the days nga iyang gibuhat ang kalibutan. Sa giingon pa diya sa Genesis 2 verses 1 to 3. Ang og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanang buhat nga gibuhat nga nahimo sa Dios. So unsa ang tulo ka mga butang, mga kapaglaom ko, nga kung asa gimo sa Dios nga wala niya gimo sa ubang adlaw, kundili sa ikapito ra gayud nga adlaw niya kinighimo. Number 1, kung inyong natanawan diya, unsay giingon diha? Primero gyud, og gipanalanginan sa Dios, di ba? Gipanalanginan niya ang adlaw nga ikapito. Ang ikaduha, mao ang nagbalaan siya niining adlawa. Wala siya nagbalaan sa una, tulo, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom nga adlaw. Apan sa ikapito nga adlaw, iya kining gibalaan, no? Ang ikatulo, mga kahigalaan ko, nagpahulay siya sa ikapitong adlaw. Nga wala gayud kana niya gibuhat sa una nga adlaw hangtod sa ikaunom nga adlaw, wala siya nagpahulay. Nagsige siya og buhat sa tanang mga butang. Nga mao kanang atong natagamtaban karon nga mga creation nga gibuhat sa Ginoo. Nga kung asa sa ikapito, sa ikatulo nga butang nga gisaysay diha nga nagpahulay si Ginoong Hesus. Ang Dios, mga kaigalaan ko, nagpahulay siya sa ikapito nga adlaw. According sa kay Father Gregory Gaston, usa ka magsusulat diha sa iyang 3rd edition sa religious nga iyahang libro nga Religious Instruction Guidebook for Altar Servers, giingon diha niya sa page 118, the Sabbath day, which is Saturday, is the 7th day of creation, the day on which God rested. So kini siya gisulat ni Father Gregory D. Gaston. Siya nagpamatuod nga ang adlawng ikapito, ingon nga adlawng igpapahulay, mao ang adlaw nga Sabado. Siya ang nagpamatuod, ana, mga kahigalaan ko. Aduna kitay bersikulo karon nga pagabasahon o pagatun-an, mga kahigalaan ko.
Makita ka na sa Daniel 7, versikulo 25. Tagiingon diha, pabasa nato sa inyong screen diha. Og siya misulti, dagkong mga butang, batok sa halangdong uyamot, og magapa luya sa mga balaan sa halangdon. Uyamot, og siya maghuna-huna sa pag-usab sa mga panahon o kasuguan. Mga kapaglaom ko, kini nga bersikulo, mga pinalangga ko nga mga kapamilya, nagsaysay nga adunay usa ka tawo, kamupunting og usa ka institusyon, nga naguna-una sa pag-usab sa panahon o kasuguan. Huna-huna ra kini niining tawhana or institusyon. Kini nga bahin sa atong pagtuon karong gabi una, nagkinahanglan sa atong personal nga pag-ampo. Busa karon, pag-ampo diha sa imong nahimutangan, nga masabtan nato kini sa tinaw, gayud nga paagi, pinaagi sa tabang sa balaang espiritu. Mag-ampo kita mga kaigsunan. Ginoong Diyos, nasayod ikaw, Ginoo, nga kaning among pagatun-an karon, usa kini ka butang nga maselan kaayo, apan aduna kami kusog, tagai kami balang espiritu nga mukunsad sa amoa, nga masabtan namo kini og tataw nga amo kining mapamatud-an unsa kini ang katuyuan nga imong ipamatuod kanamo karon nga gabi. Naot pa ikaw makikauban kanamo ang balang espiritu, makikauban kanamo nga among masabtan kini nga pagtuon karong gabi sa ngalan ni Jesus. Amen. Matag usa ka nato mga kaigalaan ko, nagkinahanglan sa pag-ampo sa balang espiritu aron masabtan nato ang mao nga topiko nato karong gabi. Tingali adunay pinaagi sa tabang sa espiritu, no? Tingali adunay pagbati nga medyo atong maingon nga maselan. Nga kini nga pagtulunan dili gayud kini ako alamang. Kung dili tamang daot sa pagtulunan sa uban. Ato lamang kining sayron o gisgutan sa ngalan sa pagtuon. Ato ning sayran sa ngalan lang mga kaigalaan ko, mga kaigsunan sa ngalan sa pagtuon. Sa inyong nakita dinha nga mananap diya sa inyong screen. Kay ang mananap diya sa Daniel 7, versikulo 17, nagsimulo man o gingharian. Kini nga mananap parihas o description sa pinadayag 13, versikulo 1 ngadto sa 3. Usa kini ka institusyon nga adunay influence both sa political o sa religious aspect. So both politikanon o relihiyoso nga aspeto. Ang atong hatagan og pagtagad karong gabi ang iyang gahom og impluensya nga kung asa sa religious aspect. Busa atong itandi ang napulo kasugo nga anaa sa Biblia og ang napulo kasugo nga iyang gitudlo. Ato kaning itandi mga kaigalaan ko. Aron atong masabtan og maayo, unsang paagi nabalhin ang pagkabalaan sa adlaw nga ikapito, ingon nga adlaw igpapahulay. Atong balikan ang napulo kasugo. Diin ang ikaupat nga sugo, nagtudlo nga ipahinumdum, gayod ang adlaw igpapahulay. Asa ka na makita nato nga bersikulo? Exodus 20, bersikulo 8. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Diya sa doktrina Kristiyana, mga kaigsuunan ko, mga kapaglaom, atong tanawon ang napulo kasugo nga nasulat diya sa doktrina Kristiyana. Atong basahon ang nakasulat dinhi nga napulo kasugo. Pagkahuman atong itandi kini sa napulo kasugo nga nasulat dinhi sa Biblia. Atong makita nga duna nay nakasulat nga Domingo o fiesta. So atong abliyon para dungan kita magbasa ni ini nga aron naagyoy kabatuoran. Abli ang inyong balaang Biblia.
diha sa Exodo 20. Dungan kita sa pagtandi o pagtuon ni ini, mga kapamilya ko, mga kahigalaan. Unang sugo, diha sa doktrina Kristiyana. Makita ka na sa inyong screen. Unsa ang unang sugo? Higugmaon mo ang Dios labisa nga tanan. Apan diri sa Biblia. Giingon diya. Exodo 23. Sa Bisaya, dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. So parihas ba? Mga kaigalaan ko, dili parihas nga mga pinangga ko nga mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Ikaduhang sugo atong itandi na sad. Diha sa doktrina Kristiyana. Ikaduhang sugo, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Makita ka na sa doktrina Kristiyana. Apan dinhi sa Biblia, Exodo 20:3 ngadto sa 7. Giingon diya, verse 4, sa Bisaya, alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok, bisan sa dagway sa bisan unsang butanga, nga tuas sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun anaa sa tubig, sa ilalom sa yuta, og dili mo yukbo, ang imong kaugalingon kanila. Ni mag-alagad kanila. Kay ako siyo ba nga imong Dios, mao ang Dios nga abuguan, nga naga-duaw sa matag pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw, sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, o sa ibabaw sa ikaupat, ka mga kaliwatan, sa mga nagadumot kanako, o nagapakita ako sa pagpahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga mga nahigugma kanako og nagabantay sa akong mga sugo. Dili gihapon, mga kapamilya ko, mga kapaglaob, parehas sa doktrina Kristiyana og ang Biblia. Ikatulo nga sugo, mga kaigalaan ko, diingon diya sa doktrina Kristiyana, pagsantuson mo ang mga Domingo o fiesta, iglilihi. Apan, diri sa Biblia, Exodo 20, dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pagpasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala, ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pagpasipala. Di-insert o gidugang na ang adlaw nga Domingo o fiesta nga mga kahigalaan ko. So nabatikdan nyo, gi-insert ang adlaw Domingo o fiesta. No? Padayon ta, mga kapaglaom. Ikaupat nga sugo. Diya sa doktrina Kristiyana, nagaingon, tumahod ka sa imong amahan o inahan. Apan sa Biblia, mga kapaglaom ko, diya giingon sa Exodo 20:3 ngadto sa 7. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka og bulaton mo ang tanan nga imong bulaton. Apan ang adlaw nga ikapito, may usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babayi. Sa giingon diya nga kung asa bisan ang imong sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong mga bisan ang imong mga pultahan, kay unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanang mga ania niini, busa,
ginapanalanginan ni Yuba ang ikapito ka adlaw, nga kung asa ang adlaw nga igpapahulay og gibalaan niya kini. So atong nasayran, mga kapaglaom ko, nga ang adlaw ikapito, mao gayod ang ikaupat nga sugo dinhi makita sa Biblia. Giwala nila ang adlaw igpapahulay nga mao ang ikapito nga adlaw. Padayon ta mga kahigalaan. Ikalima nga sugo. Diya sa doktrina Kristiyana, dili ka magpatay. Mao ka na ang ikalima. Apan dinhi sa Biblia, ang ikalima nga sugo, mao ang tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Aron magataas ang imong adlaw sa yuta nga gikan kanimo. Ginahatag kanimo ni Yuba nga imong Dios. Mao kana nga, kung atong tan-awon, dili gihapon sila parehas mga kapaglaom ko. Ang ikaunom, diha sa doktrina Kristiyana, dili ka makighilawas. Sa Biblia, Exodo 20, padayon ta sa 3 ngadto sa 7, dili ka magpatay. So imong mamatikdan, dili gihapon parehas. Ang ikapito nga sugo, diha sa doktrina Kristiyana, dili ka mangawat. Apan sa Biblia, Exodo 20, 3 ngadto sa 7, dili ka magpanapaw. So inyong nakitaan, dili gihapon mga kapaglaom ko parehas. Ikawalo nga sugo, diya sa doktrina Kristiyana, dili ka magbutang-butang o dili ka magbakak. Apan sa Biblia, sa giingon diya, dili ka magpangawat. So dili gihapon parehas mga kahigalaan ko. Tanawan ninyo sa pagpadayon nato ang ikasiyam nga sugo, mga kahigalaan ko. Diha sa doktrina Kristiyana, nagaingon diha, dili mo kaibgan ang asawa sa imo, isig katawo. Sa Biblia, ang ikasiyam nga sugo, mao ang, dili ka magsaksi og bakak, batok sa imong, isig katawo. So, dili gihapon sila magkatakdo, dili gihapon parehas, mga kapaglaom ko. Karon, anhinata sa ikanapulo kasugo. Diha sa doktrina Kristiyana, atong makitaan diha sa atong screen, dili mo paghinauton ang manggad sa imong isig katawo. Sa atong Biblia, Exodo 23 ngadto sa 7. Dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo. Ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babayi, nga kung asa, ni iyang baka, ni iyang asno, ni sa unsang butang nga iya, sa imong isig katawo. Atong nabantayan, mga kahigalaan ko, nabantayan ba ninyo? Nga giwala nila ang sugo, nga mahitungod sa unsa, pagdili pagbuhat sa larawan o pagsimba ni ini. O apil usab, giwala ang adlaw igpapahulay. Unya gi-insert dayon ang adlaw Domingo, gibutang sa ikatulo. Unya kay kulang pa man og isa, mao nga gitunga na lang dayon ang ikanapulo nga sugo. Ang katunga gibutang sa ikasiyam og ang laing katunga mao lang ang pud napadayon nga nahimong ikanapulo. Balikan nato. Tanawan ninyo ang ikasiyam. Dili mo kaibgan ang asawa sa imong isig katawo. Gikat. Pag-abot diri sa doktrina Kristiyana, gisumpayan, mao kana nga nahimong ikanapulo kasugo. Dili mo paghinauton ang manggad sa imong isig katawo. Kung inyong itandi, dinhi sa Biblia, ang ikasiyam nga sugo o ang ikanapulo nga sugo, dina sa doktrina Kristiyana, pagtuon lamang kini mga kahigalaan, ha? Ato na siyang makita sa last, sa ikanapulo nga sugo, dinhi sa Biblia. Basahon na to pag-usab ang Biblia, Exodo 20. Ngadto sa 7, ha? 3 ngadto sa 7. Dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo,
ni sa asawa sa iyang sulugoon nga lalaki ni sa iyang sulugoon nga babae. Padayon, ni iyang baka sa iyang asno ni sa unsang butang nga iya sa imong isig katao. So inyo bang natakdo, mga kaigsunan, mga kapamilya, mga kahigalaan, nga kung asa, nakulangan og isa, gikat, den gisumpay, nga mahimong napulo kasugo. Kanisya, mga kahigalaan ko, mga kapaglaom ko, paagi lamang kini, nga kung asa, sa giingon ako ganiha sa unahan, nga ang atong pamaagi, dili ta magpunting sa usa ka pagtulunan, kundi kita lamang nagapadayag sa atong pagtuon karong gabi. Sa giingon diya, sa usa ka libro ni Father Peter Gehrman, diya sa Converts Catechism of Catholic Doctrine. Niini nga catechism nga gisulat ni Father Peter Gehrman, gitubag ang mga pangutana kung unsang adlaw ang adlawng igpapahulay. Dinhi niya gitubag sa iyang libro atong tan-awon, ha? Mga kaigalaan ko, mga pinangga ko nga mga kapaglaom. Bantayin nga ganina ang adlawng Domingo, gibutang nila sa ikatulong sugo. Di ba? Atong mabantayan, dinhi nga gibalik ang adlawng igpapahulay, pero sa ikatulo nga sugo nila gibutang, nga unta kidi mao ang ikaupat nga sugo sa Biblia, no? Nga mabasa nato. Ang mao nga mga question and answer, ato ning makit-an dinhi sa gisulat sa usa sa atong magsusulat, no? Nga kung asa, pagpasabot sa o pagpatin-aw, pag-ayo sa mga sa mao nga Sabbath day is Saturday, ilhanan lamang kini nga gibalhin ang atong Sabado ngadto sa lahi nga adlaw. Atong binisayon kay para masabtan gayod nato kay nindot man nga binisayon nato, no? So mao nga ako tong ibalik ka kaning nga pagsulat mao kini nga gisulat ni Reverend Peter Gehrman nga kung asa makita kini sa iyang libros The Converts of Catechism of Catholic Doctrine. So padayon ta. The Converts Catechism question. Unsa man ang question? Which is the Sabbath day? Kung atong binisayon ang tubag, unsa nga adlaw nga igpapahulay? No? Atong basahon kana ang tubag, basahapon ninyo. Sunod, Saturday ang tubag, answer. Ang Q is question, ang A is tubag, no? Ang answer, Saturday is the Sabbath day. Kung ato nang binisayon sa tubag, Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay. Sunod nga question. Why do we observe Sunday instead of Sabbath? Ang mao nga pangutana atong binisayon. Nganong kita nagabantay man og Domingo imbis nga Sabado? Unsa ito bag, mga kaigalaan ko, mga kapaglaom? Because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So, unsa ang tubag diya sa Binisaya? Kay ang Iglesia Katolika nagbalhin sa pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. So, gibalhin ang igpapahulay ngadto sa ikapitong adlaw nga mao ang Sabado, gibalhin sa Domingo, no? Sunod. Mao to ang tataw nga mga question and answer nato, mga kaigalaan ko, nga gitubag niya sa ato nga magsusulat diya sa Converts of Catechism, no? Sunod, padayon ta. Diya sa Vulgata Latina, mga kaigalaan ko, atong basahon sa Exodo 20, 8 sa Vulgata Latina, nga gibansay ni Monsignor Manuel Yap. Unsa man ang iyahang giingon diya sa Vulgata Latina. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw nga Sabado kun pahulay. Asa na makita diya sa Vulgata Latina? Exodo 20 versikulo 8. Labot pa pag-usab, gihatag ko kanila, mao kini ang saysay sa atoa nga kung asa gawas niini
nga kung asa ka espesyal ang adlaw nga pagsimba. Unsa gid ka espesyal? Ang adlaw nga pagsimba alang sa ato ang Ginoo. Unsa ang kapuslanan sa atong pagkabalaan sa adlaw igpapahulay? Unsa man gyud ang kaimportante sa balaang adlaw nga mao ang Sabado? Sumala sa Ezekiel 20, versikulo 12 o 20. Labot pa pag-usab, gihatag ko kanila sa akong mga adlaw igpapahulay, aron mahimong usa katimaan sa taliwala kanako o kanila, aron sila makaila nga ako mao ang Hiyuba, ako mao si Hiyuba nga nagbalaan kanila, og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay, og sila magahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Hiyuba nga inyong Dios. Sumala sa mao nga bersikulo, mga kaigalaan ko, ang adlaw igpapahulay, usa di ay katimaan o ilhanan nga kita nga gihatag sa Ginoo, gihatag sa Dios sa iyang mga unsa katawhan, nga kung asa mao kani ang timailhan nga imo bang nga kitang tanan mutimaan ni ini, nga kung asa kani nga pagtulunan nga ang timaan sa Dios mao kini nga balaano nato ang adlaw igpapahulay. Imo bang dawaton ang timaan nga gihatag sa Dios alang kanimo, mga higala ko? Karong gabi imo bang pangutana ang inyong kaugalingon? Usa kini ka pangutana nga kung asa imo bang dawaton ang timaan nga gihatag sa Dios alang kanimo, mga higala ko? Nga kung asa, unsa ang timaan? Maong adlaw nga igpapahulay. Sa giingon diya, unsa man nga adlaw nga igsisimba sa atong Dios. Unsa man nga adlaw nga sa naa pa si Ginoong Hesus dinhi sa yuta, unsa man nga adlaw ang iyang igsisimba. Makita ka na sa Lucas 4:16 o 31 sa Living Bible. Unsa giingon diya? When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Unsa man, mga kaigalaan ko, ang nabatasan ni Ginoong Hesus nga naa pa siya dinhi sa yuta, nga naa pa siya dinhi nagpuyo kauban nato. Ang iyang nabatasan, mga kapaglaom, mga kahigalaan ko, nabatasan sa Ginoo nga muadto siya sa gamay pa siyang bata. Dito pa siya, tuwa pa siya sa Nazareth, nga sa gamay pa siya, nabatasan niya nga muadto siya sa sinaguga, nga mao ang simbahan. O dito kada Sabado, mutindog gayud siya og magbasa sa mao nga scriptures o sa mao nga Biblia. Nga kung asa, pagkahuman niya, nga dito siya sa sinagoga, muuli siya dito sa Capernaum. Og muadto siya sa Galilee. Og miunsa siya, nagpreach, nagpamantala sa maayong balita, nagwali siya. Mga kaigalaan ko, mga kaigsunan ko, iyang gipamantala, unsa ka mahinungdanon, unsa ka importante, unsa ang timaan sa Ginoo, ngadto kanato nga mao ang Sabado, nga mao ang nabatasan ni Ginoong Hesus kada Sabado, muadto gayud siya sa sinaguga. Unsa nga adlaw ang igpapahulay ni San Pablo? Ato na makita sa Buhat 13:14 bersikulo 14 ngadto sa 42. Giingon diya, apan sila mibaktas gikan sa Perge og miabot sa Antioquia, saka kayutaan sa Pisidia, og sa pagkaadlaw nga igpapahulay sila ni sulod sa sinaguga og naglingkod, og sa paggula nila ni Pedro og ni Bernabe. Ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga mga adlaw igpapahulay. So unsa nga adlaw? Wala pod gibaliin ni San Pablo ang maong adlaw igpapahulay.
Sabado gayod siya, niadto sa sinagoga, og nagwali sa maayong balita, kauban ni Bernabe. Nganong muhulat pa man sila og sunod nga adlaw ipapahulay. Tungod kay wala gibalhin ni Pablo ang pagkabalaan sa adlaw ipapahulay nga sumala sa atong natunan karon nga gabi nga mao ang adlaw nga Sabado, mga kahigalaan ko, mga kapamilya. Karon nga gabi mga kahigalaan ko, diya kang Kristo. Mga kaigsuunan ko, mga pinalangga ko nga mga katawhan nga naminaw sa mao nga series karong gabi. Nga kung asa, ang Diyos nagtawag kanimo karon. Karon mismo nagtawag ang Ginoo. Alang sa ato ang kaluwasan. Nga imo bang ihatag kaniya ang imong kinabuhi? Mao kini ang timailhan nga katawhan sa Ginoo. Ang timailhan nga kung asa ang mga katawhan nga ang Ginoo nag-ani diri aron sa pagluwas kanimo o kanako. Nga kung asa gusto niya nga kita luwason, mga kahigalaan ko. Magpaluwas ka ba karong gabi? Mga kahigalaan ko, akong ginadapit ang tanang mga katawan nga nangawala diya kang Kristo. Nga karon nga gabi inyong nasayran, unsa ka importante ang adlaw nga Sabado, nga mao ang timaan sa Ginoo sa iyang mga katawhan, nga ato kaning ipakabalaan, ato kaning pagasimbahon, og ato kaning ipapahulay nga kung asa ang Ginoo mismo naghimo siyang ehemplo sa naa pa siya dinhi sa yuta. So mga gihigugman ako, mga hinigugman ako nga mga katawhan nga naminaw karon, kung asa man mong dapita sa tibuok kalibutan, ako nagaambit kaninyo, gina-imbitar ko kamo karong gabi sa paghangyo, nga kung asa ang Diyos nagahangyo kanimo, kaya kanatong tanan, nga atong dawaton, ang maong nga paghangyo sa Ginoo, nga kung nawala man kita, ready siya sa pagdawat. Open arms, ready nga mudawat si Ginoong Isus kanatong tanan. Imo bang ihatag kaniya ang imong tibuok nga kasing-kasing, aron nga moingon na ka, Ginoo, ready nako nga modawat sa imo. Nawala ako, Ginoo, kaniadto, apan karon imo akong nakit-an. So mga kahigalaan ko, ang Ginoo malipay gayod nga makit-an ang iyaha nga mga katawhan nga nangawala diha sa iyang sabakan. Mao kini ang buhing pagampo natong tanan, mao kini ang pagampo ug handom sa Ginoo nga kita nga nangawala, makaplagan kita sa Ginoo, makabalik kita diya sa iyang sabakan. Mao kini ang akong pagampo. Maayong gabi ka natong tanan, magampo kita alang nga pagpasalamat sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Diyos nga gamhanan, tagiya sa among kinabuhi, ikaw among ginadayig, nga kung asa among ginahangyo nga pasayloon nimo kami sa among mga kalapasan ug sa among mga nahimo sa pulong sa buhat ug sa hunahuna. Diin man kami nakasala, Ginoo, diin man kami nangawala, apan karon nga gabi among nasayran unsa ka mahinungdanon ang among kinabuhi diha sa imong tiilan. Ginoo, salamat sa maong pagtulunan nga among na patalinghugan og nadunggan og nasayran namo ang kamatuoran tungod sa pagtuon namo karong gabi nga ang timailhan sa imong mga katawhan mao katong nagat handom nga makaana anang langit nung puloy-anan, maong mga katawhan nga nagatimaan sa imong adlaw igpapahulay nga pagabalaanon kaninamo og amo kaning ambiton sa matag adlaw namong kinabuhi. Ginoo, salamat sa maong nga pagtuon nga among nasayran. Hinaot pa, Ginoo, nga abli ang imong pultahan diha sa langit nung puloy-anan, pagdawat ka namong nangawala diha sa imong sabakan. Mao kini ang among buhing pagampo ug ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Maayong gabi kanatong tanan.